Visayas performing groups mipabilib sa mga Sugboanon. Si Jad Conde sa report. Ang Visayas Performing Groups nga gilangkuban sa Dagyaw Baile sa Iloilo, grupo sa kabataang Silay Rondalia sa Negros Occidental ug sa University of the Visayas Coral sa Sugbo mipabilib sa mga Sugboanon kagahapon sa University of the Visayas Gym sa gipahigayong performance tour niini. Ang performance tour gipasiugdahan sa Cultural Center of the Philippines Cultural Exchange. Ang grupo mobisita sa probinsya o syudad diin sila naggikan. Ang Sugbo mao'y first stop sa ilang community performance and exchange tour. Gipakpakan og kusog ang pasundayag sa tulo ka mga performing groups. Nagkadaiyang local folk songs ug sayaw nga mipakita sa kultura, kinaiya ug tradisyon sa Pilipino, mipabilib sa mga nananaw nga gilangkuban sa mga batan-ong estudyante. Si Chingay Bernardo, manager sa Cultural Center of the Philippines Cultural Exchange Department, miingon nga tinguha sa performance tour ang pagdasig sa mga cultural organizations sa Visayas nga magbinayluay og nagkadayang kultura sa rehiyon, pinaagi sa sayaw ug choir presentations. Positibo usab ang resulta sa maong collaborative project nga nagpatugbaw sa nagmalambuon nga diyandis sa mga rehiyon. Gipabug-atan usab ni Bernardo ang padayon nga pagsuporta o pagdasig sa mga local cultural performing groups nga makadangat og artistic excellence pinaagi sa mga pasundayag sa lain-lain nga mga venue o komunidad. Alang sa Sunstar Pilipinas, kini si Jad Conde.